Day gimingaw ko ning account day ba day kay lagi day 3 months na ako ni day wa nagamit. In yes day kay lagi day na-hack ba ni siya day no. Dayon day ako ning gi-appeal day katong pagka-hack dayon day gigamit na ako day ang ako ang Instagram para makontak na ko si Mita. So ako siyang gi-appeal day gipangayuan din ko ato niya day og ID day og passport. So ang ID yang gipangay na ko day is driver's license pero may gali day kana ako lisensya. Mao nang na-appeal ako day og ako nagdahom day nga mauli din ni siya sa kuha day no kay lagi before magud ni siya na-hack nga account day no is 3 days before ni siya na-hack day is naka-blue check noong takuan ni. So nindot man day kayo day pag makapa-blue check ka day no day kay lagi day napay access si Meta. Pero ang ending lang day kay lagi day nga akong mga earnings day is nangawala siya. Dayon mag-usab na po kog mga information ani day kay gilisan siya information marag ana ba. Pero day na open ako nabalik na ko. Dayon day na siya ko day ba kay pagtan-aw na ko day sa comment account day akong gipang check day kung napa ba koy mga page day. So tangala ko day nga nabalik ang akong duha ka page day. Katong 25 na ko nga page katong piling gwapa o kaning karon day. Pero day nagbawas sad pud hinuon ni siya og followers kay lagi day 41 naman gud ni day katong na-hack ni siya. Then pagbalik sa kuha day is 39 na lang ni siya nga account. Then katong isa na ko nga piling gwapa nga account no is 24 na lang ang iyang followers pero okay ra sad kay sa tanan day bahalag nagbawas siya day basta nabalik siya sa kuha. Muna naglibog na hinuon ko day no ug usaw na ko siya pagtrabaho. Kay lagi day upat ka account nako karon day is puro na monetize. Kay lagi day pagka-hack man gud nako aning duha ka account nako day no is nagbuhat dayon ko og duha pod ka account ka page nako. Dayon day na monetize pud dayon to day nga wala po siya kahirap-hirap. Mao nang naglibog ko day usaw na ko siya pagtrabaho pero day ako gapon ni siyang uploadan diri day kay inkis lang day ba day nga naka-reserve kay diri magud sa social media day walay permanente diri nga account balag usaw nimo pag-amping day pagtagan kag violation is tagaan jud kag violation. Mas maayo nga daghan na lang kag account day nga puro monetize hinahinaya lang nimo siya upload at least nga napakay mga reserba ba pero ambot day kay marag 3 months man ni siya wa nagamit day mao nang marag wala na po siya na recommended to ni Meta sa mga tawo ba mo nang gagmay ra sa gapon siya views pero kana magud akong bag-o nga account ako day kana day kanang Emerly upada na ko day no kay ganahan na pud ko ana day kay daghan siya og views day ba day og nanasa ko bagong followers day mao nang naglibog na ko day og unsa ni pagtrabaho day no pero bless ko day kay nabalik jud ako day wa ko nagdahom day nga mabalik din na ako day no pero dito lagi ko ni contact day sa Instagram kay kanimang gud nga account nako day is nakalink ni sa akong Instagram so wala ko ilaing choice day kay hack man siya day mo na dito ko ni contact ni Meta dito ko nag-appeal ni Meta sa akong Instagram and finally day nabalik na jud hinuon siya no and thank God pero day nagbawas akong followers day nawala akong mga earnings ang hacker may nakakuha sa akong earnings o di ba ang saya pero at least day nabalik siya so nauna day siya pag-appeal day no day kung mawala jud imong account day ma-disable ma-hack or maunsa imong account dapat makunik siya sa Instagram kay Instagram na dayon kadidto na din ka mo contact ni Meta inana siya day umora day to day no bayo kay maragagad na kay ko day kay daghan kay ko edit karong adlaw